short time nga ihatag sa Ginoo nato nga diin buhaton na nato ang tanan nga gisugo sa pulong sa Ginoo. Kana mga bersikulo nga imong gipang-post bisag asa na nimo gipamutang. Kinabuhian ana karon paghuman sa COVID. Kung tinuod nituo ka ana. Matod pa niya sa John chapter 8 verse 12. Ingon pa ni Jesus Christ, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. Tanawa. Si Kristo daw ang light sa kalibutan. Kung kinsay musunod niya, dili maglakaw diya sa kangit-ngit. Kung dili makabaton siya og light of life. Kaning light, kinabuhi na nato ni. Kaning life nga gidawat nato kang Kristo hangtod ni sa ulay nga adlaw. Hangtod ni bisa pag moabot ng gira, moabot pa ng Great Tribulation, dili gyud ka maunsa. Kaya nga naman, una ni madawat nimo ning life or light, siliyuhan ka na sa Ginoo. Ay, panahon nga, di nato nang iskutan ang silyo sa Ginoo. Lucas chapter 1 verse 79, ingon pa ni Jesus Christ, Jesus Christ, wala niya ani aron ang pagluwas sa mga katawhan. Kung dili, nagsit na siya sa mga tao na naglingkod siya sa pamikngit. And the shadow of death, katong mga naagitakda sa kamatayon, iyan ang gisit up na, iyan ang gipagawas. Nga ikaw, kung siguro mamatay ka, gipagawas yan niya. Matod pa niya sa Lucas, chapter 79, to give light to them that sit in darkness and in the shadow of death, to guide our faith into the way of peace. Aron gayrat na sa dalan sa kalinaw. Aron magmalinaw ta ba nga, di na tamahatlog ba, kaya naman, si Kristo, naghatag sa itong light. Kaya itong una, watay light, watay kalinaw, watay say sunod hinin, say may tago hinin, sige lang tag kahadlok. O nang gingon, naalang ta sa Jeopardy. Life of Jeopardy. O bitan ang ningon siya din niya. Nag-guide siya sa way of peace, guidance, dining light. O nang gingon ni David, ang pulong daw sa Ginoo is a light, a lamp unto my faith, and a light unto my path. Sugat sa atong dalan niya itong ginalakdan. Ingon pa niya din sa 2 Timothy chapter 1 verse 10, but is now made manifest, but by the appearing of our Lord Savior Jesus Christ, who hath abolished death and hath brought life and immortality to light through the gospel. Abi ni mo, kanang pagpakita ni Jesus Christ, kanang iyang pagtunga niya, dili ba, bisan nagpakamatay na siya sa cross, kanang iyang pagpakita na atong Savior, iya nang giabolis ang kamatayon. O iya nang gidala ngadto sa kinabuhi, kanang kinabuhi nga immortality. And brought life, immortality to life through the gospel, pinaagi ining gospel. Mo ni nag-guide nato, unsaon nato nga makabaton tag life, kanang life nga immortality. Kabaw mo sa nang immortality? Dili lang kay ang mga aswang matud pa sa itong kalibutan, kani mga daotang mga espiritu dili sa kalibutan mo na immortality, dili na immortality. Nya ang tao mortal, mamatay. Ang giani ni Kristo naghatag sa life, baon niya ng kamatayon, aron ang life, kanang life nga immortality. Ako'y nabasahan dito sa Old Testament paingon pa ni Isaiah. Dili sila muwali, sumala ni mga testimonyohan ni, kay wa man gud sila kahayag. Sila musulti ini, kaya nga naman, wa man sila pahayagi. Ako musulti ko ninyo nga mauni, kaya nga naman, gipahayagan ko sa Ginoo nga mao diay niya ang gusto sa Ginoo, mao ni ang gianing ni Jesus Christ to abolish death. 1 Timothy chapter 6. Verse 14 to 19. Ingo pa niya din niya, that thou keep these commandments without spot and irrevocable and irrevocable until the appearing of our Lord Jesus Christ. Matod pa niya, kining nagbantay ining commandment, wala ni sila'y mga mansa, spot ba, wala'y sala. Atong nag-keep this commandment, ha?
wala kay sala. Kung nagbantay kay ni wa kay sala og dili ka mabadlong, irrevocable. Until the appearing out of our Lord Jesus Christ. Hangtod pag-abot ni Kristo, kinahanglan wala kay spot. Dili ka mabadlong, di ka masaway. Which in His time He shall show who is the blessed and only potentate, the King of kings and the Lord of lords. Nga matod pa niya din siya daw kuno, o sa panahon nga muani siya nagpakita siya niadtong mga tao nga bulahan gayud or gitawag og potentate. Kani potentate kanang angayan jud ba? Kanang angayan jud nga diin iya makauban ang kings of kings and Lord of lords. Kanang angayan jud ka, kanang wala kay spot ug wala kay masaway. Mo nang iyang gingon irrevocable. Who only hath immortality. Si kinsa nga katong mga tao na alay immortality, katong ilahang kinabuhi immortality dwelling in the light which no man can approach unto. Nga wala tao nga makababag anak niya nga di nagpuyo ang light diya kaniya. Nga walay makababag anak. Whom no man hath seen. Nga din, walay tao nakakita anak na ikaw nakakay immortality. O bito nang bala nagutag gamay na bala natig secret man gini ang kuwan sa Ginoo, mga life nga yang gitudlo. O ning dili nimo ni madunggan sa uban mga wali. Kay kini akong pagkakristohan ng sekreto lang ni Ginoo ra kita. Individual or personal savior ato ang Ginoo. Mo ni yang gingon, dili ni makita sa tao, nor can see ni makita kining immortality, to whom be honor and power everlasting. Amen. Din kan kinsa kaniya ang everlasting, ang honor and power. Matod pa niya di sa verse 17, charge them that are rich in the world that they be not high-minded, nor trust in a certain riches, but in the living God, who giveth as riches all things to enjoy. Nga matod pa niya, ing napod tong mga dato, charge them that are rich, katong mga dato di sa kalibutan, nga dili sila magpataas silang hunang-huna, dili sila magsalig sa ilang kadato, kundili sa buhi nga Dios nga naghatag sa ilang kadato, nga din nga nag-enjoy sila. Verse 18, that they do good, aron buhaton nilang maayo, that they be rich in good works, nga sila magbuhat og maayo og madato sila sa pagbuhat sa maayo. Ready to distribute, andam sila nga muhatag, willing to communicate, andam sila nga makig hugoy-hugoy. Kining dato di man ni makikuban gud pobre. Mo ni ang gi-charge ni Apostol Pablo kang Timoteo, ina kanang mga dato nga sila dili na sila magsalig, kundi mag-ready na hinuon sila mag-distribute anang ilang kadato. Kay maunsa man ilang kadato be inigbalik sa Ginoo, mawala ra man na. Mo bitaw na kung kamo dato mo mo ni ang chance sa Ginoo nga gihatag nila o nato. Laying up in a store for themselves, kalingon a good foundation against the time to come. Nga din kanang maayong pundasyon ba nga napundar gyud kadiya sa Ginoo, may tungod ining moabot nga mga panahon, that they may lay hold on eternal life, aron makuptan niya ang eternal life. Kaya dagay mga dato nga diin gidawat nila si Kristo na sila eternal life. Mao bitaw na ang tudlo ni Pablo o gadto kan Timoteo, ingna ng mga dato, dili sila magpataas silang kagalingon, silang unahuna, di sila magsalig sila kadato, kundi magsalig sila sa buhi nga Dios. Kunya karang ready sila nga mo communicate kung mahimo ang mga dato karon. Ako mingon ninyo, sama tong usa ka dato nga di nangutana kan Jesus Christ, nga di natuman niya ang tanan mga bulaton diri. Paghigugma sa Dios tibuok kalag kusog, una-una kasing-kasing iya natuman. Nya nangutana siya unsa pa may kulang nako unsay gingon ni Jesus Christ, ibaligay mo kabtangan, ihatag sa mga kabus. Nihawa siya kay nga naman di man siya gusto ato. Gusto man gyapon siya madato, pero karon si Pablo nag-ingon, labi na nga ang panahon mo abot na kinahanglan ready ka mo contribute, dili man na ipahurot sa Ginoo, contribute lang ug mag-communicate nga to mga tao nga nagkinahanglan nga ayaw pagsalig inyong kadato kundi sa buhi nga Dios. Labi na nga ang time ni abot na.
aron makuptan nimo ng imong eternal life. Muning para sa mga dato kita dalaygon ang Dios kay para mga pobrita wa tay panghatag. Manang giingon nga dalaygon ng Ginoo nga ang Ginoo nagpili sa mga pobre. Sa tinuod lang si Jesus Christ niani para sa mga pobre. Pero ang gugma sa Ginoo nagpadlong siya sa mga dato. Kanang ilang time ang chance nga sila na dato. Pero wala sila kabalo sa panahon nga di hindi ay mga wala ra na. Mo bitaw na nga din. Kanang Ginoo nga mo nang naggunot sa immortal. Tagaan ta niya immortal life. Kanang pagdawat nato kang Kristo immortal life naman na. Ang problema lang kay wa man ta nahayagan ana mo na inungdan nga ang Ginoo na misita ko ng pinaagi sa pestilence. Mo ning warning nato. Kung hatay siya chance mao na ni. Na natay immortal life. Dawato na nato ni start na ta karon. Di na ta mamakag, di na ta manikas, di na ta magbinuang, di na ta magkumidyas pagpangalagad sa Ginoo. Dili na ta maglaroy-laroy, di na ta magsuroy-suroy. Kung dili, diha na ta sa simbahan. Kung ang tanan sugo sa Ginoo nga diin magmatinud-anon na ta. O magsincere ta, mag-faithful ta sa Ginoo. Mo na natong buhaton kay ngano man last days ni. Gamay lang, short time lang ang ipabuhat sa Ginoo nga din buhaton nato to. Ang tanan natong nadunggan kaniadto sa mga wali, sa mga pastor karon kung sa atong buhaton na nato naram inikahuman sa Covid19. And Roma chapter 2 verse 7. To them who by patience continuance in will doing, matod pa niya, seeking for glory and honor and immortality, eternal life. Ug kadtong adunay pasensya nga nagapadayon, nga nagbuhat og maayo sa pagpangita sa himaya o sa dungog, and immortality, eternal life. Kung nangita kay ning immortality, gusto kag immortality, o bitaw na gusto sa Ginoo nga kanang pagpakita ni Kristo, nagabulis niya sa kamatayon kay ihatag niyang immortality. Mao nagkinsa katong nagpasensya og nagpadayon sa pagpangita o pagbuhat og maayo nga anang himaya og honor og immortality, panang eternal life. Dili ka kaabot anang eternal life kung wa kay immortality. Yan sa man nato nga mahimong immortality. Di ayaw na pagpakasala. Aron ka na imong dili pagpakasala, wala nang eternal life. Isaiah chapter 28. Inahon kaning 28 ha. Verse 8 to 13. For all tables are full of vomit and filthiness, so that there is no place clean. Alam ni kanila sa Isaiah. Kaya ang ilang manggong lamisa na puno sa suka o sa hugaw, nga wala na lang hinuoy lugar sa limpyo. Sila, wala na lugar sa ilang limpyo. Wala, girijik nila si Jesus Christ nga si Isaiah na prophecy. Di bali na lang kung mauna na lang inyong lamisa karon na puno na sa suka, na puno na sa hugaw, nga wala na clean na. Nagprophecy si Isaiah, mubalik si Kristo. Umuani si Kristo aron magpahayag na pud anang tanan. Matod pa niya diri, whom shall he teach knowledge, and whom shall he make to understand doctrine? Then that are weaned from the milk and drawn from the breast. Nga kining mga Israelites, iyang giingon, kani unta mao'y mutudlo sa knowledge, og mohatag og kanang pagsabot niining doktrina sa pulong sa Ginoo. Nga din ang ila hinuong gihimo nga kadtong mga wen, kadtong mga bata ba nga bag-o pang natao o kadtong mga gikan sa gikugo sa inahan, mao hinuon to ang ilahang bot pasabot nga din sila mo'y manudlo. Ang gusto nila kanang mga bata, mga gagmay, una imbis sila mga Hudiyo, mga Israelite, mga skribag parasiyo, mao unta to'y manudlo abot sa doctrine sa Ginoo. Naunsa man ang ilang labisa, napuno naman yun sa suka, napuno na sa filthiness, kanang dautan ba, hugaw, mo nang white clean sa ila ha. Sila unta ang musulti sa atong understanding, pero gisulti diri sa Ginoo nga sila wala. Matod pa sa verse 10. For precept must be upon precept, precept upon precept, line upon line, line upon line, here a little and there a little. Abi nimo silang gibuhat
sige lang padayag sa linya, sa mga bersikulo, sa mga pulong, linya, mga pagtulunan niya. Ang gihimo nila, gamay lang. Muna nga mga wali sa simbahan karon, ambot og 2 hours, dalay ko ng Ginoo, nagatag na time. Kay nga naman, ang gusto magud sa Ginoo nga kita makakaon ining pulong sa Ginoo, kay mao niya tong kinabuhi, mao ni eternal life. Mao ni mo guide nato. Dili importante nga niadto ta sa simbahan aron makasimba, makadayeg, makasinggit, makaalad kundi ang labaw sa tanan maminaw kita sa pulong sa Ginoo. Mao bitaw nang giingon niya sa Ecclesiastes, when you go to hear, when you go to the house of the Lord, it's better to hear than to anang muhalad kag sacrifice. Mo nang giingon, hindi ko masayo. Ecclesiastes chapter 5. Ato na nung basa. Kung ato daw ta sa simbahan, maayo pa ang pagpaminaw kung magdalatag mga halad, mga tithes and offering. Muna ni sa chapter 5, Ecclesiastes chapter 5 ha. Kuwara ni ako King James man gud ni. Sa New King James lahi man pod. Sa verse 5, chapter 1, keep thy foot when thou goest to the house of God, and be made more ready to hear than to give the sacrifice of fools, for they consider not that they do evil. Mo bitaw na kung nagdala man lang ka og sacrifice, niwa ka na minaw, murag nagbuhat ng kagdaotan. Mo na kanang muadto gani daw kag simbahan kung ang imo daw tiil padung sa house of God, and be more ready to hear. Kinahanglan andam ka maminaw. Di ba? Andam ba mo naminaw ini? Kay mao man atong guidance labi na kung moabot ning gira, moabot ning Great Tribulation. Duha na lang ni, last na lang ni. Mo bitan ang mingon ko niyo, the last warning is that pestilence. Mangandam na ta kay aron kung moabot ng gira, moabot na ang Great Tribulation, of safety na ta kay naa naman tay immortality. Mangita na tag immortality. Mo ni yang gingon atong una mga musulti unta ni mga Israelites, pero unsaon ta man di man sila musulti tinuod. Precept and precept, wali lang na sila, wali, line and line. Mga bersikulo pangwaon nila. Ngano man giprophecy man gud sa Ginoo nga abi mo kinsay mo tudlo nila. Mao na ni yang gingon. Verse 11. For with stammering lips and other tongues will he speak to these people. Tanawa, ang usulti nila unsa daw? Mga stammering lips. Lain mga tang. Mo na ang mga Hudiyo karon nagduol kang Kristo kay daghan may nanggawas pastor. Mga Gentiles. Mo na nagdawat lang po sila kang Kristo. Nanagan man ang Kristohanon. Nanunod kang Kristo, bisan pa ang mga Islam, nanunod kang Kristo. Mo na mga Hudiyo karon nanggawas na po sa ilang lugar nga diin nahimo silang Kristohanon. Unya labaw pa sa tanan ang tinuod gayod nga iya sa Ginoo. Katong nagsulti nga dunay stammering lips. Kabaw mo sa nang stammering lips? Pareha gud nako. Kini akong lips stammering man ni. Kuning ako mo ay musulti siguro niyo, mo hindi ko ulam musulti ini kay stammering lips ko. Ang stammering lips, ingon pa sa diksyonarya, siguro ang uban ako mga ubanan maulaw sila kung maminaw kay ngano man ang akong lips mo stammering. Kanang gitawag og kanang dili ka pronounce kayo ba. Ingon pa niya dinhi sa diksyonarya, to speak with difficult. Maglisod kog istorya. Mo na maglisod ko. Yang mingon ka nga magini bisan pag magbisaya ko maglisod gyapon ko. Matod pa niya, repeating sound and syllable. Nagabalik-balik ng mga sounds at syllable ba. Balik-balikon yun pa. Ang sabi ito, nausap na po, rise, raise, stammering lips ito. Maunay musulti nila sa mga tao sa ilaha ko. Karon po sa to sa inyo ha. Ang musulti yun ninyo dapat ka ng mga stammering lips, dili na mga bride. Matod pa niya, and making frequent pause in which no sound can be made. Uban pagkadungog nga din akong wali mauna, mangundang lang sila. Di na sila ganahan maminaw kay nga naman. Stammering lips man ko nga di nagbuhat ko og frequent ba kanang nagpagawas ko nga nagpost ko nga di walay sounds nga di nahimo ba murag dili gwapo pagkabasa ba
puro pinagay, brosay, mana mabalik na lang po ko unsaon to. Mo nang ang musulti sa mga tao sa Ginoo, kung sila ang tao sa Ginoo, kita tao sa Ginoo, dapat ang musulti mga istamiling para dili tuhuan sa tao. Nganong di man para tuhuan sa tao, giprapisi sa Ginoo mismo si Jesus Christ nga iyang giblind ang tanan mga tao. Kay kung gi-open pa daw sa Ginoo ang ilang mga mata o ilang mga dalunggan, makadungog sila o mga luwas sila. Kuya kayo ng istorya sa pulong sa Ginoo. Ngano man dili ingon na naon, samtang nagbasa ko na ngano man Ginoo tungod kay di gusto diha sa Ginoo. Mabakak ang iyang balaod. Mabakak ang iyang law. Unsay gingon ni Jesus Christ? Sulod kamo sa lisod nga agianan. Kanang gamay nga agianan og delikado kay sangkad kayo ang dalan nga din padulong sa kalaglagan, pero ang dalan padung sa kinabuhi gamay ray nang agi ini ug gamay ray nakatultol. Alangan padaghanon sa Ginoo ni mga tao maluwas. Sa tinuod lang walo lang gani ang iyang gitugutan nga makasud sa gitawag og arka ni Noah. Mo nang nagpahinumdom ang New Testament. Wa gani kaluy sa Ginoo ang tibuok kalibutan nga walo ray giluwas. Wa gani kaluy sa Ginoo ang mga manulunda nagpuyo na gyud sa langit, gihulog pa gyud diri. Wa gani kaluy ang Sodom ang Gomorra nga wa gyud isa tao nga gibilin si Job lang. Diyang mga anak ipagawas. Wa kaluy sa Ginoo, mausad na kita. Ayaw mo pagsalig nga kamuluyan ta sa Ginoo. Mao na hinungdan ang Ginoo naghatag kanat og time. Gi-extend niya ni. Kay base niya ang Ginoo di maluoy nato. Mao na nga kung ako nagwali sa mga tao nga kung stammering lips man ako, di bali na lang basta nakusulti ko ninyo. Kay mao man ning deal nako sa Ginoo, gamita ko Ginoo sa dito ka mo bali. Ulitaw pa ko mao na kong prayer. Di mo mutuog sa mutuo mo. Sa tinuod lang ang akong prayer sa Ginoo, Lord, gamita lang ko sa dili pa ka mo balik. Mao ni ang last gamit sa Ginoo nako, ikatulo na. Pirmiro atong una. Diris panakan, purukwan, hapurukit. Ikaduha dito sa bukid. Ikatulo, nibalik na gyud ko diri nga wala ko kabalo. Nga diin maundang pa ba kog dili, naluhutay ko. Atong una di sa purukit, relocation. Duha lang ko katuig. Dito, duha ko katuig karon diri wa ko kabalo. Nga hangtod siguro pagbalik sa Ginoo gamiton ko niya mao ning hiwalay na ko ning tanan. O bitaw na nga kamo dalaygon mo kay kamo ang karnero sa iyang sibsibanan, kamo ang gipadaygan. Wala ni gipadayag sa uban. Mo ang ni gipadayag. O bitaw nang balag di ko muwali nila nganong muwali pa man ko nila. Kay kung di sila pinili, mo na ang makadungog ini, mo ra ko'y pinili kung mutuo ka. Labi na hapit na ang panahon. Mo bitaw lang usay gingon ni Apostol Pablo, sa tinuod lang ang tinuod magwawali. May nang mahibaw ka nato ning tinuod magwawali dili tay ingon nga diin tuman na ng tatanan nga diin ang nagwalis pulong sa Ginoo. Usahay dili man ni madawat sa magwawali. Pero musulti gyud ko ini about ining pagwali sa pulong sa Ginoo. Mo bitaw ni ningon ang pulong sa Ginoo pagbantay mo kay daghay mo tong nga diin dala ang ngalan ni Kristo unya mangilad. Mo nang ayaw mo pagpailad.